Na ako'y surprise ni mo, Bibi Love. Malipay yung kaani. Unsa naman po ni basig dulaan na po ni ha? 3, 2, 1, surprise! Bibi Loves motor para sa imuha para makarides tang duha. Tan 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 tan. Hala, mo eskwela ba kasi Bibi Loves karon no? Kay og dili siya mo eskwela. Boring kay ko sa school. Kay og dili gani siya mo eskwela, adtuon ako siya. Pero ang problema, unsa na pud akong dalaon sa iya ha para mapansin ko niya. Humana man kog hatag niya og burger, pizza, lechon manok, tarak-tarak. Pero wala gyapon niya nagustuhan. Ay, tama. What if motor akong ihatag sa iya ha para mag-rides ming duha. Tapos maghaghat ko niya. Kay siya man akong driver tapos ako ang passenger princess. Pero ang problema, man ko manguha og motor nga wala man ko'y kwarta. Ay, tama. Wala man ko'y kwarta, pero pwede ko mga awat. Hawda gid ako mo diskarte oy. Bidaw bi, mangita ko gipang parking. Tuara, motor, duha pa ka buok. Asa man ako aani? A, sniper. B, XRM. Aha, sa XRM ko. Kay dali ra pa andaron. Tapos ganahan si Bibi Loves ana kay kusog mo dagan kay bura-bura. Unsaon man ni para mo andar? Wala may susi. Pero ana sila, naara daw isumpay para mo andar. Be, pangitaon ako be, kay basig naara isumpayay dire. Mo andar naman siguro ni. Hala, ning andar na. Hawdan gid na ako oy. May gani kay nakuha na nako ni. For sure ganahan si Bibi Loves ani. At tuon na nako si Bibi Loves B para ma-surprise nako siya. Tapos mag-rides me. Uy, tuara si Bibi Loves oh. B, birahon ako ni siya para makakuyog yun siya. Hi Bibi Loves! Bibi Loves, uban tata kay na ako ihatag sa imuha. Unsa naman po na sa muka ni mo eh. Naagani kong ihatag no, dali na ba, dali na. Na ako'y surprise ni mo, Bibi Loves. Malipay yung kaani. Unsa naman po ni basig dulaan na po ni ha? Bibi Loves, dili ni dulaan. Pwede na to ni masakyan. Naa na po ka na, asa na po ka lagi ka, nang hilabot na po ka. Sige na, ayaw na pagdaghang istorya. Dali na. Sige, Bibi Loves, mag-ihap ko ha. 3, 2, 1, surprise! Bibi Loves motor para sa imuha para makarides tang duha. Huy, agata. Asa naman po ka nang hilabot ana? Unsay nang hilabot Bibi Loves nga regalo man na ni Papa sa ako Tapos ihatag po na ko na sa imuha. Unya, ako'y maimpasan sa imong papa. Ikaw ba padlungon jud kay ka? Ana man ko mahigugma Bibi Loves. Kaya na ko ihatag sa imuha para malipay lang jud ka. Sige, sakay na. Sakyay kay imuha man. Patay ang tagiya. Bibi Loves, tara.